Gitugyan sa mga sakop sa Makar Police Station ang 30 kabuok ng mga posas alang sa mga barangay tanod gikan sa tulo ka mga barangay nga ilang nasakupan nga mao ang barangay Apopong, Sinuwal ug Labangal. Mismo ngang hepes mong presinto ang nagpresenta aron ipang-apod-apod ang tigpulo ka mga posas matag barangay kauban ang presensya sa tulo ka mga barangay kapitan ug mga opisyales nga nagunit sa Barangay Peace and Order Committee. Usa si Kagawad Jun Lasia sa nahimong present sa mong programa ug usa sa mga nahimong mapasalamaton sa gihatag nga mga posas alang sa ilang mga tanod. Atong pasalamatan ang effort sa ang police station to pinaagi sa pagdumala sa atong Police Major Jason Baynosa sa paghatag og pulo ka pusa sa atong barangay aron makahatag pud og dugang kusog sa ang barangay police aron during sa panahon na naay tay mga responding nga kinahanglanan ang pusas maka-response ta dayon. Sa Barangay Sinuwal, gibutsyag ni Oscar Lagarit nga isip hepe sa barangay tanod sa ilang lugar dakong abag matod pa kini sa paspas og formal nga pagdakop sa mga individual nga nalambigit sa kagubot o dili maayong binuhatan. Binta magudong natay posas kay kung uban magud isog pa sa kuan lubog pa siya mas bitter ga natay posas. Na-orient kin mitanan kung paano na to dakpon nga dili pod siya makuan kung may proseso siya ba kung sa pagproseso pagdakop sa ka girespondihan. Usa matud pa kini ka pamaagi sa pagpasalamat sa Makar Police Station sa kanunay nga pagsuporta sa tulo ka mga barangay sa pagbantay sa ilang komunidad. Actually, initiated ni siya ato ang station in Thanksgiving siya ato ang mga force multiplier, especially ato mga barangay tanod sa atong tulo ka barangay sa ilang effort na ginahimo adlaw sa pag-assist o pag-alalay sa ato ang kapulisan sa Makar. Okay. So as a return of gesture and goodwill sa ilaha, nag-procure ta og 30 pieces na handcuff para magamit nila as one of their basic equipment. Sa karon, matag on duty nga barangay tanod ang adunay dalang posas aron mamahimong mapakusgan pa ang peace and order sa ilang lugar ug paspas nga pagkasikop sa mga nalambigit sa kriminalidad. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News Jansan. Brigada News.